paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay na, nagpintas mo tanday tapalda marikwanang. Ayun, amarituyang, sabong-sabungan. Nanggatangam nga iti dayta. In-order ko man iti online. Kasta ay amaray. Ay na, kursunada kati kulor day tapaldam. Ay na, nagpintas at talaga. Ado nga ron ti mangibagbagaan nagpintas ti design na mare. Mayat matgayam ti agorder iti online. Win nang runa no awan ti oras mamapan gumatang ijay ilay. Agorder kalaangan iti online, i-deliver damot adagusan. Nagmayatan no kasta maray. Ala, itad mong gigat-gatangag taghawid akaw. Agorderak mag itinapintas apaldak ijay online bada. Anya, tuladam ni Marikwana nga nag-order iti online. Apay, isulaang ayat yadda kabailan na. Kabailak met at igumatang ijay online. Adamot kortata. Ha? Jay nangingina kan napimpintas tigatangag. Ay, Ay, agastos ka laeng, tuyang. Adupay, magtikawas dita aparador. Daanan dagiti kawis kaw. Nasken agumatang akmet iti nangina kan napimpintas apalda. Ay na. Mayat. Nagmayata na yan. Marelax di bagay. Nay, kwarag. Ha? Apay nga ilutom ti bagay. Awan mat nga minasawa ka mangilot ko makanyak. Ha? Ilutan nakman nga raw na nakwanang. Iyay, apay asyak ti pagpailutam. Ingkag pailot iti sabali Joke online. Kabalak mat nga ilutan di bagay. Itay kapayla dito tersenak, ngam di ka mangarong gumatang. Adda nga minururayan. Asino ti urayam? Di in-order ko iti online. Ita ka no asumangpat kahit. Imbaga ka dito tersinam ti pangideliveran na. Nagsarita kami tay. Nay, adda nagsaddang a motor iti batawg. Amangan no isudaytan. Ayaws, isungag pa isaon. Ay na, nagadutiin lugan na iti motor na nga orders. Nay, nimat marito yang ti sumungad. Agkin ni amag na. Gan pasaray pampahagan na ti paldana. Aday tay. Marikwanang, kikaon na, garasum. Nay, anya ti kita kan ka marito yan. Apay, awan ka di ti madlaw mo kanyak maray. Look at me. Nay, awam ti madlaw ko kang ka. Si kamot marikwanang, di mo la madlawan ti kabarbaro apalda. Nay, kabarbarong agpay suday tapaldam marituyang. Ay, una maray, nangina day kay, nangingina ngam tay in-order mo iti online. Kita mo ti design na, nagpintas. Napimpintas ngam tay palda. Na, adamat istar na. Adapay bulan na. Orange ti kolor na. Makitam, di kan makasaaw. Nagpintasan ka day. Ay, wun. Napintas mare. Bagbagay mula unay. Ay, imubing tila nga kanya, marikwanan. Medyo nakiting ti in-order ka, tapno agparang ti likes ka. Ha? Sapay nagpo daw mga ruti gorong ka. Ay, Yay. kasla gorong ti artista, ha? Sladar orayam dong. Itay kapay at tumananaw di tatawa. Urayat nga ron tay in-order ko atugaw. Nag-order ka iti tugaw? Isa din na. Iti online Eh. Kursunadak na rin jay nakitak ijay online. So nag-orderak. Sana bale, ta 20% discount. Aya? Wen inteng. Imbagla pagtugawam no adda ka ijay terasa ti balay. Pagtugawak ko na.
Wen, inteng. Single lang ang pagtugawan. Ang mayat ti design na. Saan amaktangan ti likod nga agtugaw, ta mayad jas. Kasta nagsarding alugan di tabata. Ang mga nuday tatur urayan. Mabit lang ay, Wen! Isong agpaiso, inteng. Ay, adan ti order ko! Ginatang mo iti online day takalugong mo, Kwaraw. Wow, nanatuyang. Nagpurmasan ka day. Ay, nagpurma nga agpaisa. Bagbagay mo, Kwaraw. Nagorderak tumanan iti online. Nalakatila ko da. Gumatangak man may. Adamot igatang ko ka. Ha? Napimpintas ngam iti day takalugong mo, Kwaraw. Ha? Igatangak ni badong ko iti kalugong na. Makitam ta, Kwaraw. Nangin ni na tigatangak akalugaw. Yes kay. Awan pa'y sidain mo't anaimas. Nakamirdoot mo't atoyo ti adda dito'y lamisaan. Ay, yes kay. Makauma pa'y kidain. Badong! Adan tay order ka! Si Mang Putang! Ay! Nagorder ka manay niti online? Wen, adawi. Lokatam ti plastic. Tapno makitam ti inorder ko para kun ka. Ay, sana nga interesado, tuyang. Adda pagbayad mo iti inorder mo. Ngam, awan might ka nanta. Sana baling awan ti kaninta. Tinapatag napintas. Tagiti alikamin ta. Anya? Nalalo katamon deta plastic. Sigurado ang magustam ti inorder ka. Darasin! Yay! Apekat katawan na kwaraw. Hindi ta kalugong mau. Kalugong mati babae, tataba daw. Ha? At dabay tatak na asabong di tasango, aw. Amang ano kukwamot ni nanatuyang dayta. Ha? Uwingag paisaw. Kasla kukwa, mati babae na ito yung akalugaw. Diyak mati napansay. Pingpay ti kulor na. Pang babae talaga dayta kalugaw. Sana may bagay kan ka, tataba daw. No di mo kayat nga usaray. Siyak ti mangusar. Ay, kukwam laeng dayta, tuyang. Kukwam laeng. Ay! Sigurado nga apalan nak ni Marikwanang no makita na dayti kalugong ka. Kuna kun kay, nga ipasikat mo laeng dagitagat-gatangam iti online. No kabailan dati gumatang iti online, ay kat kabailak mo't Ha? Iso dalang ay ati muna tar aramidan na. Kabailak mo't kat agurder iti online. Ayan tay kwartata. Yung man kay di gumatang iti naimas sa sidain ta. Praktisam ti agsida iti awan, badaw. Ha? Addan to pa'y gatangag, ijay online. Nagmayat matan ito gaw apag tugtugawan ni Kapitan Maribanang. Ay, Wen amare. Ginatang ko iti online. Aya, Wen. Nakapasyar ka, mate. Anya ayati bagam. awan, maray. Nakitak lang amin day tapagtugtugawan ni Kapitan. Iso nga imasidig ka. Ha? Kabailak mati gumatang iti napimpintas ngem iti day takag, Maribanang. Na, Daytay mabalin ko apagidaan kan pagtugawan. Sofa bed ti gatang. Wen maray, itamot laang. Agorder akon iti sofa bed. Ala, ikabilyo dito'y salas, babaraw. Inayadin nyo tapno saan mapisang data plastic na. Aday ta. May lamisan. Oh, dito inan. Adto yun ti bayad ka. Wala na. Oh, dito iti pirmaan nyo. Resibo day tanana. Kaawatan ang nareceive yon ti sofa bed. Ay, wan baraw. Mutay, tagpirma account. No? Ha? Anya da ito'y napalkot iti plastic, tuyang? Sofa bed data, badong. Anya?
Kimatang ka iti sopa bed. Ay na, sigurado anangina da ito'y tuyang. Ay na di ka din nagreklamo. Just kika tuyang. At da may gatang mo itali kamain, ngamawan ti igatang mo iti kanenta. Sana balay, tanapintas mo ti ginatang ka. Sofa bed ko naman. Sofa bed mo dyan deliver day balayo marituyang. Wan marikwanang. Ay, nagpintas a sofa bed. Kabailak ti gumatang. Ha? Si Kangay Maray. Paldalaing tinakitak nga inorder ma. Dento ta siyak sofa bed. Pasikat abak-bakutan. Oh, apay Maray, adan samot ibagbagam. Ay, awan, maray. Ay inakman ibagakin ni Maribanang asimang patan jay inorder ko a sofa bed. Ay, ada na panan ni Banag, Maray. Ada ibagam aya. Kwa, kapitan, umay ko kumaibaga asimang patan jay inorder ko a sofa bed. Na, apa anas kan nga ibagam paylaang day taken ni Banag. Kapitan, tapno maamuan na nga adda sofa bed me. Na, Single lang ato gawan ti kabailan ni Maribanang agatrangan. Then, agawid kan, Maray. Sa anak nga interesado kadagiti ibagbagam. Upat nga aldaway, manipod simmang pait, day ta sopa bed, tuyang. Apay di mo palay ka tay, day ta plastic ana ibalkaw, di ta sopa bed. Bayam ka dilaang dita. Anya, Marugitan no ikatak day ta plastic ana ibalkaw. kasano nga ron nga usaram, no di mo palay ka tay, day ta plastic. Ay di mo pala tugtugawan Anya, Ay na, san man aday ta ti pagsikuram, ingka ka manganang. anya nga iti sidain ta. Sardinas asinagpawak ete marunggay. Anya, sardinas idi kalman, sardinas idi rabay. Ita, sardinas manay, ti pagarmusaran ta. Ay katano sama, tinapatag adda sofa bed ta, padong. Apay anak kaida ka dito ipapagparay. Adamat sopa bidya ko ni Marito yan. Awan serbina, pare. Ah, Aging ga ita, nabalkot pa lang iti plastic. ano? Di na kayat nga ipausar. Ay, Madadahil pa'y kay din ti ulok, pare. ay. Di mo ipalubos ang madadaal ti ulong paray. Madadahil ti ulok, gapo iti biseng. Ah, ay. Ada igatang ni tuyang iti alikamay. Awan ti igatang na, iti kanan may. Ay, iturog ko langan, ti bising ko, pare. Mabisina ka talagan. Ay, saan mo't kiti aparikot dito paray? Umay ka. Papananta, paray. Hindi baloy Ay, nagluto ak itinaimas a pulutan. Wow. Agpaisaw? Wait, agpulutan ka. Aginumtaman paray. Ato yung tikilawan akalday, kantinuno apal tatanggail, tatabadaw. Wow, ay champion ko rin. Dahil ati luputan, ay istipulutan. Dabis. Waraw. Aw, Ikanak man iti napawi. Mga anak mampay, sakbay nga uminumak iti ara. no problem, tatabadaw. Adain na po ikaw. Mangan ka pa'y ngagpaisaw, tanay. Kasla. Kasla mabisbisin ko na. Agawid akong pare inteng. Waraw. Waraw. Sige pa. Ay, gananad ka iti dalan mo No kaya't mau, tatabadaw. Itulod kay di balayaw. Di mo samutan kabalan ti magna. Ay, kabalak, warog. Si kansa matidinan kabailan ti magna. Endo, kaya't mo pare. Itulod na ka di kwarog. Tay tulod munto mo't dito'y balay na. Ay, wine, tatabadaw. Agtinulod kamay? Oo. Ay, saanan para agawid akaw. Tanay, makaturturog at talagan. Ay, just kay. Awan pa'y pagidak, mate. Hey,
Naka-plastic pa lang tiso pa bag. Heh! Aha! Amo kaunti aramidak. Daim bulsak apos puro itay kay. Ay, saan magam apos puro? Later magayam. Ay, ada di tawi. Ada itu later. Ita. Nyati selbim sopa binyay. Ada maura man ti sopa bed. Ay, sos! Ay, nabataw! Ay, gatang aramidam! Ay, maura man ti sopa bed! Dahil tati rombeng, iti dahil ta sopa bed. Dapat patagpay dahil ta sopa bed, ngam iti siya. Nya! Numauram dahil ta sopa bed. Iso, ti aramidam at taraon mo. Tuya. Unay! Ay, nagimil ayabay na mga numairaman na mauram ti balayta! Ay, Kapitan! Dandan ni nauram jay balay may gapoy ti pananguram ni Badong iti sufabe. Maso mo matlaang. Pasikat kan tumod ngamin. Di mo pa'y kayak ba? Di maring bawan. Nakita mo lang, nag-order na iti ka arobam iti online. Nag-order ka man, nga urayawan mo't igatang yun, iti kanan yun. Ay, sayang jay sufabed may. Nagngina ti pananggatang kaw. Kung kuna ba? Ayan ni pare pa daw. Pinanawan na kaun, Kapitan. Ah. Nagtalawan ni Badong ka. Diyak kaya tama po kaw ni Badong ka. Ay, ayatek ni Badong ka, Kapitan. Ay, agbalbaliw ka nga minin maray. Saan ang nasaya at di pasikat? Kinaapal ata. Ay, Badaw! Ay, Tata Badong, saan arumbang nga inuram mo ti sofa bed yu? Takwar tayo mat ti inggatang nitoyang mo. Kat sikamat na natoyang, baliwam ti kinaapal ken kinapasikat mo. Ala sige, dinan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto aggupas apadas ti kakaysuna. Dawanin nung labida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bolyeser. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Father Mark Batolne. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Ayaman kamay, iting kay panagdangay. Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod, adi pa'y metlaan nagbaliw, at to'y manen ti maysa nga istorya, nga income ipaay kada kayo. Kat siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas, ken pakasaritaan, to'y kakaysuna. Dawanin nung labida tayo, anay! Kapitan Enteng! Ay, nagkapuam ay paray. Ay, nagapuak iti bangkag ko, pare. Ay. Ay na. Ay, kasta una ti bandog ka. Nagasam ngay nga men. Nagmalmalamak ang nagarado, pare. Ay, Ikaw nagbabanok. Matanda ka na. ah,
Sino nga iti agtrabaho no sana siya paray. Ah, So nga gawid akaw. Nakaluto siguro ni tuyang ka. nakaluto na. Nakitak man nga gas asok ije kusina yan. Ha? Kasta ka day? Sigurado analok nungan tiyang ang rin na ako ko. Wow. Sige, agawid ako paray. Tuyang! Nakaluto kan! Agas asok magngagpay sa di ta kusina may. Tuyang! Nakaluto kan! Tuyang my love! Nay. Apaya na sumungsungbat ni Tuyang ka. Sa bagay, kada tultulang na kay. Ha! Sumsum ka di kusina may! Ha! Mapupuranin da iti balay may! Karuba! Arayatin da kami! Mapupuranin da iti balay may! Karuba! Aw, anday ta. Naidepen ti apoy di ta kusina yo tataba daw. Tapi nagtitinulungan mi kadagiti tanod ko nga inidday. Agyaman na kada kayo, kwarog! Ay, Baglakit din tanera na nagkukuyog kami kadagiti tanod ka. Tamapan kami kumagurunday ton rape. kunak numang angeren jay kukaw. Maururang magaya man da iti balay may! Ay! Adakon pa daw! Napanam! Rabiain! Amok arabi ay! Apay pinanawam da iti balay? Ay na, kasi na, adda na damag ko na disgrasya di tabagatan, adda ka no nagdinong par. Kay, napan kamit adagusay. Siyempre, kaya't ko amaamuan no asino dyan nagdinong par. Asino nga'y dagiti nagdinong par? Dola ang matgayam ababakit at chismosa dyan nagdinong par. Anya? Ay, siyempre, nakinistorya ako na. Kay, nalipata mo tinagaway. Aywan! Nagarunak gayam takunak ngagluto akaw. Ay saus, nalipatak mataon. Amom, dandani na uram da ito'y balay. Ha? Uno na ito magamin da itapan nakichismis mo. Ngamdi pa naglutaw. Kahit, anya nga'y tinapasamak ijabagatan, Maray. Ay na, ado amaray. Ay, Kunada nga men, nga adda ka no nagdinong par. Anyaya day dyan nagdinong par, Maray. Lugan, vapor, wan aeroplano. Ay, amangan mat no tren jay nagdinong par, maray. Ay, maribanang, kasano ko mga agdinong party train kat awam pa'y mo train dito'y lugar tayo. ay nagtal na kayo man ado ako kumari. Dinggandak ka day. San atrain dyan nagdinong par? Anya nga rod nga'y. San mat atrakan bas? Amukaon, vapor. Na, Tricycle siguro, Mare. Anya nga'y, Mare Tuyang. Akin tricycle nga'y. dua atis mo sa abakot dyan nagdinong par. Na, Ha? kunak manlulugan. Nagitimot gayam chismusa. Kahit, anya nga'y tinapasamak, Mare. Ay kay di nagdinong par da. Ay kat agapadan nagpinungot da. Kasano nga min anag dinong pardaya, Mare. Apay, saan da makakita? Ay nakasanaw, jay mo't lang amin makititexter aramiden da. Nga ore babakit dan. Adda ngamin katexmate da. Apay nga rod anak pinungot da, maray. Kasanaw, may samot gayam alakay jay katex da. Anya? Ay, unay mo't daytan at chismes, maray. Mayat tada ka mangi dandanon iti day tamare. Danay, saan mi amasangot ti mapan makichismes kin ni Maribanang. Ay, hindi kay madanagan ko kumaray. Amin ang mapaspasamak dito'y barangay taya. Idanon ko kada kaya. Ay! Waraw, ada ka no aksidente di Jackson. Andang kal. Yung kay agrescue na. Unang kal, mapan kami. Darasin niyo. Kakadwa, intayon. Ay, darasin niyo. Hala, tapno ada pa'y maisalbar abyan.
Papagnain da kami! Nag-rescue kami! Aglisi kayo! Gusto kayo! Kapag naantay na kwara! Aglisi kayo na! Ay, sus, na nagaduti na disgrasya. Nana to yan! Anya tiraramidam di tawi? Ay, umay kung aron kita, ano anya tinapasama. Saan ka arumbang nga da dito isang wanan? Saan ka mata-rescuer? Sali-sali na ta. Ah, Pasal-sali ka? Kajoy! ay, unay kang taiwalin nak mo ilatan kwaraw. Bayan da kami kadi nga agreskew! Unay ka na yakwaraw, taiwalin nakit din abakal. Ay, inwalin nak ni kwaraw, kapitan. Pay nga da ka ija ayan tinadisgrasya. Dakas aya. Saan arumbang nga da ka ijay? Mapan ka lang makius-usyuso. Anya ngay kumati maitulong mo? Awan nga raw, kapitan. No si ka tinasagid ngay dagiti agriskyaw. Di si ka pa iti itaray da iti ospital. Kakaagluto. Sana dita makius-usyuso ti paglaigam. Tay, to'y tinlutaw. Wan, mangan kan. Kahit si Kangay, Sa anak amangan. saan ka amangan? Tanaksait na gito inlutom. Dayto innapaw. Kasla ka pa'y, tabi na'y bayam. Dayto'y mutsidahin. Ay na, nagpait ang imisig. Ay, kuang amain, bataw. Anya klase ang makandag ito'y. Anya aya, tinararamid mo. Kua, napanak ijay ayan tinadisgrasya. Ha? Anya tinapan mo kinway jay. Sanda ka kasapulan ni jay, tuyang. Napan ko lang kinita dagiti na disgrasya. Kahit binaybay amon dagito'y lutlutwan. Nalipat ako na. Idi agawidak. Ay na, naksit damutang. Kasano ngay ang makandag ito'y. Ay katanano sa mo na. Pakananak itinaksay. San unay anapait dayta. Ay si katimangan. Bareng maibos mo dagita. Dahi tala makios-osyoso ti paglaingam. Ay, sapay awanan ti mailutaw. Dahi takit ita. Anya ko matimaganap mo iti dahi tapan nakiosyosom. Nya nga ita. Awanain. Naksit amin na namakan. Dua ka na dagiti na disgrasya dita junction idi kalman. Maray. Dua aya, saan atalaw? Nay, apay ngay adwala ang tinangag ko. Talo mo tinangag ko. Ay, damaganda ka ni Marituyang. Sige. Ta isukat tinapan nakiusyoso idi kalman. Ne, apag isumare, isunti sumungad. Agdamag ka. Amma, og nagdamag kayo kanyak, may papan iti na disgrasya, idi kalman ko kumaray. Ay, wen maray. Ay, saan ka di adwa dagiti na disgrasya? Taludan sa mo't mare. At dangag paiso na disgrasya, ngam saan adwa, saan matatalaw. Na, manungay nga raw. Manungaminan. Na, sikatin na pan nakiusyusaw, di mo amaw. Ay, apay ngay ngagpaisaw, tadyak mo't malagipag. Na, nagbiit mo tan analipatam, Marituya? Ungarod nabiit mo't la na pasamak. Ay kwa, jay laangan na dalisan ti pag-iinistoryaan taya. Ne, sa dino tinakapasamakan dayta? Wan nga rod, maray. Awam mo tinadamdamag mi akasta. Adda, ijay highway. Sa dino a highway? Dito'y kabildatan Sa dinungay. Ijay laaw. Anya aya tinapasamak? Jay nadalisan na lakay. Na, asino ngay day siya alakay? Ay na, jay lakay abakos at tarakan jay kumarek di talaaw. Anya? Lakay abakas. Wain ko kumaray. Ay, kaasimot ata kalaat kanong amin ang nagbalasay. Kat adda sumungad ajay. Ay, kunaklakit din nulakay atao dyan nadalisan. Ay, lakay matlagayam abakas. Day tamot ti malagip ko. Ay, Marituyan, Hmm. awan ka di timadlaw mo di tabagay. Awan mo't maray. Agkabaw kan sa mutan. Saan pa'y mo't Wan ngagpay sumare. Amangan mo't nagkabaw kan, kita Ah,
Ay na, damagag tuman kin ni Badong ka. Badang, agkabaw akong aya. Kitwain, Saan pa'y matikunar? numapan ka makiosyosaw. Malipata mo, ngaglut-luto ka. Isuan namin adon adandan mo uram daytoy balay. Ayun, anya. Hey na, adon ti maliplipatam tuyang. No kasta. Pudno nga rod at ibagbaga dagiti ko kumaray. Agkabaw akaw. Itam lang, amadlaw. Ay, di mo mat ibagbaga. Ay, ibagak, ta iso ti pudnaw. Ay, sus ba daw, kasanungay numalipata kun asi kagayam ti asawa. Ha? Pati dayta, malipata maun. Ay na, nakaamamak mat gayam ti agkabaw. Ay, kitwin Anya ngay nga tati ka nagtapno sa anak nga agkabaw. Ay, jak amaw, no niya ti agas na ti agkabaw. Tinasken nga ramida, kastaw. Anya ngay dayta. Isardeng maun ti mapan makiosyosaw. Ha? Agtalinaid ka lang ngayon dito'y balay. Aglutaw, aglinays, ken aglaba. Dagiti rumbang nga ramidaim. Ay, una yan. Tiya kun makaistorya, dagiti ko kumarek no kasta. Isardeng mumut nga minan ati mapan makichischismays. Pati dayta. Wayne, pati dayta. Taiso ti mang pakpakaraw iti panagkabaw mau. Pinaritan damot kanon ni Marituyang arumwar iji balay da, Mare. Nagkuna, Isumot tinadamag ko. nay. Apay ngay aparitan da arumwar. Kasta kano ti kayat ni Kabadong. Di na kayat amapan makiusyusaw. No kas nga adda aksidente. Awanen ati mangidanon kadata kadagiti mapaspasamak ditoy. Ay, wan nga rod amare. Ay, isumot lagayam asaanen arumrumwar iti balayda. Ay, awanen maray. Awanen ti mga update kadata maipapan iti mapaspasamak dito'y barangay tayo. Anggail! Ada disgrasya na pasamak. Sa din na. Ije kurbahan ngagturong ije taltalon ni Tata Badao. Sino nga tinadisgrasya? Ay, diya ka mo anggail. Impadamag dalang kanyak. Ay, napangkay kumadagusin Ha? Inunaan da kayo manin ni Marituyang. Ay, hunan niya. Ay, ada ijayain sigurado. Sige. Sumurot ka ngamin na anggail. Sige. Hintayin. Makita ka lang ta Marituyang ijay. Ungtak man ay. Ayan nga tayo na disgrasya ako nam. Awan mo't. Gunadang-ada. Awan mo't makita ka natin nag-alugan. Wano kariton. Wano patuke. Awan mo't ngagpaisaw. Awan mo't tatao dito. Kaslawan mo't tinadisgrasya. Ay, fake news nga ro na anggail. Si kanto mo't tapat patsim ti fake news. Nagamit na nga ro dang. Sayang lang ti oras dito. Arayat na. Andan sa mo nagpaparayan. Gula ka. Dinggin tapay akas toy. Arayat na. Damanin Andan sa mo nangagaw. Adan sa gagpaysok. Ay, ayan mo! Ha? Apay asaan na ka makita? Paray! Ay, paray! Na! Natinaga dito tiras! Ha? Ay, Ay, natulid ka, wano adan nangiguyod kin ka. humay da kun arayatan! Ha? Sa kadupala damag mo, mate! Ay, unan niya. Nababamot tinakat-nakam. Ala, rayat mo kwarog. Ha? Siyak lang. Kasapulam ayat ka kadwa. Wine, duhatan ang kang. Sino ngayon tayo? Ay, di ka madanagan tayawid na ka pare. Ngunta ba daw? Asidag tayo ni Jebalayaw. Agyaman ka kada kami ka ni kwarog tari. Niskiw na ka diraas anak at nagam. Aw. Nanatuyang! Nanatuyang! Nay, anya tinapasamak. Inyawin yumutan day taala kay dito'y balay. Natinag ijay diraas. Napan merinis kyaw. Dua kami kini angkel kaw. Ay nakit agyaman nak nga rod Oh. Nay, isuka di da ito inibadong ka? Yeah.
Nalipata mo ni Tata ba daw? Kaslasan man. Ay pare, mabalin ka day nga i-rescue yung ni tuyang kao. Taka sa pulan na may rescue. Napigsa ti kabaw na. Yay! Dumtang ti panagkabaw iti tao tatabadong. Iso nga ano sa mon nituyang mo nga agkabaw. Takasta ti agasawa. Ag tinulong aginanos tungpalbiyan. Ala sige. Diton tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dintag kupas apadas ti kakaysuna. Dawanin ang labida tayo, anay! Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manan, Aso Kimi? Naimbag nga oras yung amin nga wanlabas. Ala, sige! Kas iti sigod, adi pa'y matlaan agbaliw, at to'y manan ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Kat siyempre, istorya ana adaw manipod iti dinto agkupas apadas kan pakasaritaan to'y kakaisuna. The one and only abida tayo ani, Kapitan Enteng! Gadakban. Sa dutat amagmag na dami. Para! Umunod kayo lang, Kapitan. Sana bale. Tanalawa pa di taunag. Ay, agyaman Wow. Nagkana sa'yo. Kada mabuya a boxing dito'y ulit-ulit. Kada nakakabit ako tabi ibigay. Uy, mayat na. Nakalugan ka nga nila. Kada pa'y pagbuyaan. Uy, mayat. Kapitan, ibagayo lang no itipag na ita DVD. Ay, saan Ay, nagkanas tupay. Or sunadak ti pabuya. Kastaya, Wayne! Ay, pasino na ito mabuy-buya nga aglablaban ita? apay, di yung malagi. Di yung makita dagiti naganda, Kapitan. Eh, jak malagay. Kasla nakikita ko na kita ang siniro Ni Mike Tyson kan Holyfield dagita. Apay, di yung malagi. Wunay na. Ay, pa'y matagula. Mukasan mo kinamay ani Hulipil. O apay anaabak ni Tyson. Apoy matgayam ni Tyson. Inagagayam kabailan ni Hulipil. Kapitan, Jepli tiyo. At datayon dito'y paradaan. Nakasangpot tayo na yan dito'y syudad. Uwin, Kapitan. Apay, sa dino ti papanan niya kumas. Lagawid ako maa. Saan mo't dito'y syudad ti papanak? Anya, sa diyo yung bagbaga, tapno yung disag kayo kumaitay. Naganasak namin tinagpuya iti boxing. Una yan. Sana bali. Malumita, sigurado. Ado ti agawid. Mabiit mo't lamang kargaan na tilugan ko. Saan taon na yung marabyan nga agawid? Sa pa'y mabisina ka. In kayo pa'y mga na. Yung sakbay na. Iklitiyo, Kapitan. Kwa pasensyakan. Awan kwartat ita. Umanay lang nga igatang ko iti tinapay aka nagtimbul sa. So pasensyakan ko. Si kamot nga men. Di nakmot indisag iti naibato ka iti balay bay. Anya kay nakadandano na kung dito'y sudan. Warog, rabiin, ngamawan pa ilan ni uncle mo. Diyak amo, antay. Apay, di mo nadlaw. Amangan mo't no napan nakiinom iti arak. Ay, diyak amo Ngam, imo na iti anagawid, ngam siya. Ne, apay ngay. Sumipngutan ngam awan pa ilaang.
Win nga raw. Rabein katawan pa lang ni Uncle. Kwarog, adaman kidawagkan ka. Anya day tanday. Mapan ka iyayan da pari badong. Kakitaan, ang mga nuada ijay. Ang mga nuagin inumdamanan. Sige, nagbati kayo nga ro dito antay. Tama pa na iji ayan da tataba daw. Una yan ayan ni Inteng. Sa di numan nga tan ay tinapnapanan na. Rabiin, awan pa'y laang. Ay na, pagdandanagan na ti tao. Tataba daw. Ano to yan? Ni Kuwarog matagpukpukaw di tarwar. Tataba daw. Rapay nga taya. Ano to yan? Oy, Kuwarog! Rapay nga pukapukaw ka. Mumlang nga ro darabeing. Umay ko kumatamagay no adda dito ni uncle ko nga intay. Awan! Umayla day jay. No ayabak nga ginaw. Apay nga Sa dino nga ro din ti ayan na ita. Diyapan mo Rapay awan di jay balay da. Awan nga raw. Iso madandanagan ni Antibanang. Sige. Inak man la ibaga kini Ante nga awan dito ni Uncle Intay. Badam, anya dyan ang agkuitay. Kasla damdamagan ni Kwarog ni Kapitan. Wayne, saan ka no pa nagawid? Rapay nga katawa ka. Ay na, Andiyan katawaan ko nak. ni Kapitan na. Apay ni Kapitan. Ay, ay na ba daw sigurado. Iso anarabyan da jay tanapan nagarum. Paguray ka man tuyang. Apay akas taman yung tiibagbagam kontra kenkwana. Amom. Uray at dasaan mi apagkinkin na awatan numaminsan. Amok mayat nga awan aramid na akas jay. Na, itaman pa nga isakit mo ni Kapitan Badaw. Una, madanaganak. Uray kumparik lang dajay. Adamat ti marik na kapanagdanag. Hanggang mas dawak man. Tapaya sa ampay laan nagawid. Kitnay, rabiin. Igawan nakman. Mabisinak. Kaya kunti magana. Kaya anay. Apay nga sinipat ng anay ko. Agaw ka ko nagtamabisinak una yan. Apay, naggapgapuwam nga binaya. Ay, makapadanag ka. Kakatagaon. Ang sarita tayo itong madamdama. Antay! Awan magtiyang. Na! Daan ka magkaya man ang gail. Apay ayam. Pinagdandanag na kami. Abay, sa dino tinapanam. Iya sudah ko. Wen gayam. Apay, anya nga minti inaramid mo ijay syudad, Hindi agawin ako man. Nakilugan itilugan ni... nalipat ako. Basta nakilugan ijay anaamwa. Nga dagayam DVD player iti unag tilugan na. Kat, apay kumano ada DVD player itilugan na. Ay, naganasak tinagbuya. Nagpipintas ti pabuya. Ada pa'y tukar na country song. Ada pa'y karate. Wrestling. Nagano. At damabuya akas ta iji lugan na ang Ay, gail. Iso nga hindi nalipatak tinagdisag dito'y ayan tayo. Ay, nagdiretso kami ni Jesudan. Katimbag no nagbayad ka itipletem. Ay, saan ata awan ti pagbayad ko? Ay, nagalas kan inteng. Nakilugan ka tapno makibuy-buya laeng. Di mo pa'y binayadan ti pamasahem. Di nakngaron indisaag. Di na ibatugak dito'y balay. Na, Di naman impalpalagip. Di basol na. At dagayam mabuya iti day di alugan ang gail. Ay, uwan nabiit la ka nga impakabit na. Nagganas ti agtugtugaw nga agbuy-buya. Gail, anya ngay nga ro ti binuyam iti ang gail. Boxing. Kasjay.
Kung na ti driver asukatan na iti wrestling, ang jak intulok. Replay mo't di laban da tayo sun ni hulipil na binuyak, ng mayat sika. Naabak gayam ni Tyson. Imbag ta imbagam day tanggal. Apay, Sakto mamat ti mapanagbuya iti day di alugan. anya? Mapanak man iti turning point. Inakitain nagbiyahe iti day di alugan ta sumabitak. Sumanin day di, agbiyahe manan. Makisabi ka ka. Ay, mabit lang! Nagpasyunod kayo, Kapitan! Ayun! Impagta di ka pa'y napan. At dapay laang na. Pabalin pa'y. Saan pa anap no tilugan mo? Sus. Ala, sumunod kayo nga ron. Tagrubat tayo. Ijayak asideg ti pagbuyaan Anggal, dito'y kaabay ka. At kaabay tang agtugaw. Na, abda kamay. Kwaraw. Wan, isungaw may ka dito'y abay ka. Wrestling ka no, kati kabil ti driver amabuya. Nakapsot magkahan din negro anggal. Ay, sige pa natampay. Kasta. Ay, sorry. Abay nga minatumakder ka nga anggal. Natumba manan. Anday ka. Sige pa maabakan. Nagkati ulok. Muli ka lang anggal. Ay tugtog ka lang arudan. Anday nagsakit ti ulok. Ay. Simpa kayo, Kapitan. Ada sumber ka pasahero. Sumundin ka man, kwaraw. Ha? Agabay ta nga agtugaw. Anday ka. Sige, dito ka nga rutang ka. Nasakit ka dito na itugtog nga ulaw. Talda ka man. Wud gayang. Kasino tinangabak iti buy-buyaan tayo itay. Pante! Sabalimot man ang taglablaban. Dito tayo para daanan ako! Play tayo, Kapitan. Ay, kwarog. Itad mo di pliti ta. Anya? Di ka plite anggal. Ay, sakto mo timang inton malam nga gawit ta. Ay, darason. Kain ta pa'y mangan. Unay kayo umatayin. Imay kayo lang nakibuya. Di umat itintipliti yaw. Ay, sakto inton malam. Ala, itad mo. Tain ta pa'y mangan. Darasim Nay, ada ka may kwaraw. Sapsapulin man ni inting bating-teng. Saan tata? Imayak lang. Tadda umay ko ibagakan ka. Hanya dayta. Kayat mo ka di mo ti agbuya iti wrestling. Wano boxing. Ay, wala. Kayat ko Amo mata paboritok da kita. Hanggang ti parikot. Awan ti pagbuyaan dito'y ayan tayaw. At da pangawisakan ka. Napintas ti mabuya ijay. Sa dino kwaraw. Iti may sa alugan nga agpaspasada dito'y lugar tayaw. Payad da mabuya iti unag dayta alugan nga ibagbagam. Adda ka country songs. Ha? Kan mabalin pa iti agbuya iti wrestling wano boxing. Mabalin pa ti ag-request? Mabalay. Ay na naggana sa'yo. Ay, sigurado kang agbiyahe intong bigat kadwaan nak mangaraw. Wow. Agbiyahe ka na. Tainton birnis ti kuding na. Ay, intong bigat kwaraw. Dagasin nak di tayo. Kwaraw. Kapag nga di naman la ilukatin ti DVD. Sana ilukat inton agrubwat tayawn. Ay, Ang taman kitawag tatabataw. kanya man ang dayta. Awan ngamin na ibulsak itakan. Kanya ti kahit maasawain. Iplitsan nak pa ilang nga. Bayadak tumot lang inton makaurno nga. Anya. Nakilugan ka ng awan kwartam. Sana balay. Taitalang mataytaw itata. Ay. Mabalay. Agyaman ka kwaraw. Tadda kwartak. Excuse! Ala. Gayak man nga tugaw. Excuse! Nanay. Anay ko, tisagak! Anay. Adda ka magaya paray. Ay, sure. Ay, anda ka matparay. Wala. Namuak nga may nga da mabuya iti da ito'y alugan. Iso nga naglugan ak mo na. Ala, dito'y kasangok nga agtugaw. Tagsango taman nga agbuya intun madamdama. Ay, data. Wrestling man at di mabuya. Ay, pustaan ta paray. Kaya't ma'am. Kadwa na. Ngam din ni Kruti Pustaan. Yung kalbaw. Sigaan niya. Siya.
Tekas la Pilipino, titak-takder na. Kaya gini. Dayjay nakablaw. Dajay. Sige, pustahan ta. Manaw. Sige man. Uray manaw. No kaya't mau. Uray di para kanin tayo lagi ito sumangpit tayo ida syudad. Del. Away, naglaka. Day talaga yam. Sige, no problem. Yes! Yes! Saor di pinustam. Na, Nabuyam samot tong dadya laban. Iso nga mom ti pinuspustam. ay, sana niya. Iso sikat di makamu iti kanin tayo ita kadakwara. Awanay. Nabakan. Play tayo gayam. Na, Ayun gayam. Jay pliti tayo. Si kamot yung ti makaamaw. anya? Implit jak ni Kwaraw. Iyay. Maray, awan pa'y lada kapitan kita. Awan pa'y mat. Napan ijay barangay hul itay bigat. Apay, Ay namaray, saan nga ye barangay hole tinapanan na. nga. Apay akas tati ko nang. Papanan na kumangay. Kat no nagkukuyog da kadabadong anapan nakilugan ang makibuya ijay lugan nga ada DVD player na ngagpaspasada dito'y lugar tayaw. Anya? Ay nagalasan ti aramin ni Enteng. Ay mangibabain a talaga. Awan, saor di pinustami tay paray. Naabakakit day. Talaga kit di akapoy na di anigro Nagdakil abagi. Nagkapsot magdanog na. Yes! Makaawit tayo nito matamdama. Eh, Kapitan, kita man na ba yung agtugaw? Takayat ko matagbuya. Hindi ka abay ni Badong, takaabay ko ni Kwaraw. Eh, tatabadong, kita man na ba yung? Taday ti man CD ag ginatang ko, ipakabil ko dita DVD ito madamdama. Eh, sa tibuyan tayo. Ha? Agkabay ta ko nam. Ay kat sige na nga raw. Nay. Agure ka. Abay. Anya ti mabuya dita CD nga ipakabil mo ako na si Ka Toms. Wrestling, Kapitan. Ilaban da huklugan kan Undertaker garo. Uy! Kayat ko man na ba yan? Ay, wrestling the Undertaker ko na. Umayat Ay siya. Uwan, Kapitan. Abay, kayat mo tapos taan ta. Ay, wala! Ngam ni Undertaker ti kayat ka. Oray si ka ni hukhugan. Kayat mo. Ay, katuwa na. Day talaga yan. Sige, buyahan tayo nga ron. Inton maramdama. Ay, teka. Uy, magrugay. Manutipos ta. Sika, numanuti kayat mo, Kapitan. Uray manu. Basta Undertaker ako. Sangaribo, Kapitan. Oh, kayat mo? Pagpipila. Nay. niya. Apayan ngay paray. Di ka matlag sa uditan. Anya ngay makipusta ka pa'y wano Ay, saan. kayat ko sige. Sa ngaribo man tipos ta. Sige, kasta. Itinag mo hukugan. Nagalasan. Nagkapoy mo't gayam ni Undertaker. Sige, Awa pa'y gunguna na mo't nagdakan. kasta. Nagluwas. Ngayon, mababak mo ito ni Undertaker. Ay, sus. Awanin paray. Nabakan di manok mo. Na. Naglaing, sige, kasta. Ay, dito. Naglawag mo, Kapitan. Nabak ni Undertaker. Sige, tuyong tapusang. Kwa. Oh, anya nga, Kapitan. Nay, Kapitan. Tatabadong. Nakasangkot tayo. Gusto yung tipli tayo. Oh, kasano ngay paray? Nabak ka matay. Ay, pasensyakan. Ay, anyat nagan mo itay. Marlin, Kapitan. Nga Marlon, di kaya ko ngayon huwag mo kanya. Oh, nyay, tuyong na dyan, basta. Ay, Nabak ka man. pasensyakan na lang. Awan ka di kwarta. Punpunak laday ka. Imayak la agbuya. Wala akong pera. Anya! Naglastog ka makipinos na awan maggayam kwartam. No saan ka la, Kapitan? Dinanog kan! Ayaw na yan, Kapitan.
Apay, awan ti sabani apagpuyaam, asaan aditalugan? Uncomfortable mat dagiti daduma nakalugan. Ken ti madi, agpipinnusta kayo di tao nagtilugan. Ay, unay kan aya, kapitan. Kasla saan ka, kapitan? Ala, sige! Dito ang tinagibusan ti sabali pangay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ti kakaisana. The one and only abida tayo anay. Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Romel Sarmoyan. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Jonah Rebotazo. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y ng estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangat. Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng! Well, kumusta kayo manan, Aso Kimi? Naimbag nga oras yung amin nga wan labas. Ala, sige! Kas iti sigod, adipay matlaan agbaliw, at to'y manan ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Kat siyempre, istorya ana adaw manipod iti dinto agkupas apadas kan pakasaritaan to'y kakaisuna. The one and only abida tayo ani, Kapitan Enteng! Gadakman, sa dutak amagmag na gagawin. Para! Umunod kayo lang, kapitan. Sana bale, tanalawa pa di taunag. Ay, agyaman na! Wow. Nagkana sa'yo. Kada mabuya a boxing dito'y ulit-ulitan. Kada nakakabit ako tabi ibigay. Uy, mayat na! Nakalugan ka nga rin. Kada pa'y pagbuyaan. Uy, mayat! Kapitan, ibagayo lang no idepek na ita DVD. Ay, saan ah? Ay, nagkanas tupay. Orso na dakti pabuyan. Kastaya, Wayne! Ay, pasino na gito mabuy-buya nga aglablaban ita? apay, di yung malagi. Di yung makita dagiti naganda, kapitan. Eh, jak palagay. Kasla nakikita ko na kita ang siniro ah. Ni Mike Tyson kan Holyfield dagita. Apay, di yung malagi. Wunay na, ay, pa'y matabulan. Mukasano kinamay ani Hulipil. So, apay anaabak ni Tyson. Apoy matgayam ni Tyson. Inagagayam kabailan ni Hulipil. Kapitan, jepli tayo. At tatayon dito'y paradaan. Nakasangpot tayo na dito'y syudad. Uwan, kapitan. Apay, sa dino ti papanan niya kumas. Lagawid ako maa. Saan mo't dito'y syudad ti papanak? Anya, sa diyo yung bagbaga, tapno hindi sag kayo kumaitay. Naganasak namin tinagpuya iti boxing. Una yan. Sana bale, malumita, sigurado. Ado ti agawid. Mabiit mo't lama kargaan da tilugan ko. Saan taon na yung marabyan nga agawid. Sa pa'y mabisi na ka. In kayo pa'y mga na, ngamsakbay na. Eklitiyo, kapitan. Kwa pasensyakan. Awan kwartat ita. Umanay lang nga igatang ko iti tinapay aka nagtimbul sa. So pasensyakan gwan. Si kamot nga men. Di nakmat indi sag iti na ibato ka iti balay bay. Anya kay nakadandano na kung dito'y sudan. Warog, rabiin, ngam awan pa ilan ni uncle mo. Diyak amo, antay. Apay, di mo nadlaw. Amangan mo't no napan nakiinom iti ara. Ay, diyak amo Ngam, imo na iti anagawid, ngam siya. Ne, apay ngay. Sumipngutan ngam awan pa ilaan. Wun nga raw. Grabe ang katawan pa lang ni Uncle. Warog, adaman kidawagkan ka. Anya day tantay. Mapanag ka iyayan da pari badong. Kakitaan, ang mga no ada ijay. Ang mga no agin inom damanan. Sige, nagbati kayo nga raw dito, antay. Tama pa ng iji ayan da tataba daw.
Una yan ayan ni Inteng. Sa di numan nga tan ay tinapnapanan na. Rabi awan pa'y laeng. Ay na, pagdandanagan na ti tao. Ata pa daw! Ano to yan? Ni Kuwarog matagpukpukaw di tawar. Ata pa daw! Mapay nga taya. Ano to yan? Oy, Kuwarog! Pengag puka-pukaw ka. Mumlang arod arabeing. Umay ko kumatamagay no adda dito ni uncle ko nga intay. Awan! Umayla day no ayabak nga ginaw. Apay nga Sa dino nga ruden ti ayan na ita. Diyan ka mo Apay awan di jay balayda. Awan nga raw. Iso madandanagan ni Antibanang. Sige. Inak man la ibaga kini Ante nga awan dito ni Uncle Inteng. Badam, niya dyan ang agkuitay. Kasla damdamagan ni Kuwarog ni Kapitan. Wayne, saan ka no pa nagawid? Mapay nagkatawa ka. Ay na, Andiyan katawaan ko nak. ni Kapitan na. Apay ni Kapitan. Ay, ay na ba daw sigurado? Iso anarabyan na dya itanapan nagaram. Kaguray ka man tuyang. Apay akas taman yung tiibagbagam kontra kinkwana. Amom. Uray at dasaan mi apagkinkin na awatan numaminsan. Amok mayat nga awan aramid na akas jay. Na, itaman pa nga isakit mo ni Kapitan Badaw. Wala, madanaganak. Uray kumparik lang dajay. Adamat ti marik na kapalagdanag. Hanggang mas dawak man. Tapaya sa ampay laan nagawid, kitnay, rabiin. Igawan nakman. Mabisinak. Kaya kunti magana. Kaya anay. Apay nga sinipat ng anay ko. Agaw ka ko nagtamabisinak ko na yan. Apay, naggapgapuwang nga minaya. Ay, makapadanag ka. Kakatagaon. Ang sarita tayo ito madamdama. Antay! Awan mo tiyang... Na! Ang kamot kaya man ang gail. Apay ayam. Pinagdandanag na kami. Apay, sa dino tinapanam. Yesudan ko. Wen gayam. Apay, anya nga minti inaramid mo ijay syudad, Hindi agawin ako man. Nakilugan itilugan ni... nalipat ako. Basta nakilugan nak. Ijay anaamwa. Nga dagayam DVD player iti unag tilugan na. Kat, apay kumano ada DVD player itilugan na. Ay, naganasak tinagbuya. Nagpipintas ti pabuya. Ada pa'y tukar na country song. Ada pa'y karate. Wrestling. Nagano. At damabuya akas ta ijay lugan na ang gail. Iso nga hindi nalipatak tinagdisag dito'y ayan tayo. Nagdiretso kami ni Jesudan. Katimbag no nagbayad ka itipletem. Ay, saan ata awan ti pagbayad ko? Ay, nagalaskan inteng. Nakilugan ka tapno makibuy-buya laeng. Di mo pa'y binayadan ti pamasaheb. Di nakngaron indisaan. Hindi na ibatugak dito'y balay. Di naman impalpalagip. Di baso na. At dagayam mabuya iti day di alugan ang gail. Ay, uwan nabiit la ka nga impakabit na. Nagganas ti agtugtugaw nga agbuy-buya. Kahit, anya ngay nga rin ti binuyam ijay ang gail. Boxing, kasjay. Kung na ti driver asukatan na iti wrestling, ang jak intulok. Replay mo't di laban da tayo sun ka ni Hulipid a binuyak, nga mayat sika. Naabak gayam ni Tyson. Imbag ta imbagam day tanggal. Apay. Sakto mamat ti mapanagbuya iti day di alugan. Anya?
mapanak man iti turning point. Inakitain nagbiyahe iti na dyan lugan ta sumabitan. Ay, sumanin na dyan. Ang biyahe manan. Ay, makisabi ka ka. Ay, mabit lang! Nagpasyunod kayo, Kapitan! Ay, hun! Ay, impagta di ka pa'y napan. Ay, adda pa'y laang na. Ay, pabalin pa'y. Saan pa'y anap no tilugan mo? Ay, sus. Ala, sumunod kayo marunod. Tagrubat tayo. Ay, ijayak asideg ti pagbuyaan ah. Anggal, dito'y kaabay ka. At kaabay tang agtugaw. Na, adda ka may kwaraw. Wan, isungaw may ka dito'y abay ka. Wrestling ka no, kati kabil ti driver ang mabuya. Nakapsot magkahan din ni Gro Anggal. Ay, sige pa natampay. Kasta. Ay, sorry. Abay nga minatumakder ka nga Anggal. Natumba man na. Anday ka. Sige pa maabakan. Nagkatiulog. Muli ka lang Anggal. Ay tugtog ka lang arudan. Anday nagsakit ti ulog. Ay. Simpa kayo, Kapitan. Ada sumber ka pasahero. Sumunod ka man, kwaraw. Ha? Agabay ta nga agtugaw. Anday ka. Sige, dito ka nga rutang Anggal. Nasakit ka dito na itugtog nga ulang. Talda ka man. Pun gayang. Kasino tinangabak iti buy-buyaan tayo itay. Pante! Sabalimot man ang tiaglablaban. Dito tayo para daanan ako. Jeffley tayo, Kapitan. Ay, kwarog. Itad mong jepliti ta. Anya? Di ka agplite Anggal. Ay, sakto mo timang inton malam nga agawit ta. Ay, darason. Kain ta pa'y mangat. Unay kayo umatain. Himay kayo lang nakibuya. Di umat itintipliti yaw. Ay, sakto inton malam. Ala, itad mo. Tain ta pa'y mangat. Darasim ah. Nay, ada ka may kwaraw. Sap-sapulim man ni inting bating-ting. Saan tata? Imayak lang, taada umay ko ibagakan ka. Anya dayta. Kaya't mo ka di mo ti agbuya iti risling, wano buksing. Ay, wala. Kaya ko ah. Amo mata paboritok dagita. Hanggang ti parikot. Awan ti pagbuyaan dito'y ayan tayaw. At da pangawisakan ka. Napintas ti mabuya ijay. Sa dino kwaraw. Iti may sa alugan nga agpaspasada dito'y lugar tayaw. Payad da mabuya iti unag dayta alugan nga ibagbagam. Adda ka country songs. Ha? Kan mabalin pa iti agbuya iti risling, wano buksing. Mabalin pa ti ag-request? Mabalay. Ay na naggana sa'yo. Ay, sigurado kang agbiyahe inton bigat, kaduan nak mga raud. Wow. Agbiyahe ka na Tainton birnis ti kuding na. Ay, inton bigat kwaraw. Dagasin nak ditay. Kwaraw. Kapag nga di naman la ilukatin ti DVD. Sana ilukat inton agrubot tayawn. Ay, Antaman kita wag tataba daw. anya man ang data. Awan ngamin na ibulsak itakat. Anya ti kahit maasawain. Iplit siya nakpay lang Bayadak tumot lang inton makaurno nga. Anya. Nakilugan ka ng awan kwartam. Sana balay? Taita lang matdaytaw itata. Ay. Mabalain. Agyaman ka kwaraw, tadda kwartak. Istyos! Ala. Igayak man nga tugaw. Istyos! Ay, ko, tisagak! Anay! Adda ka magaya paray! Ay, sorry. Ay, anda ka matparay. Wala. Namuak nga may, nga da mabuya iti da ito'y alugan. Iso nga naglugan akmuto na. Ala, dito'y kasangok nga agtugaw. Tagsango taman nga agbuya intun madamdama. Ay, data! Wrestling man at mabuya. Ay, pustaan ta paray. Kaya't mau. Ikaw na. Ngam din ni Kruti Pustaan, di kalbaw. O, sigaan niya. Siya. Tekas na Pilipino, titak-takder na. Ay, gani. Dajay nakablaw. Dajay. O, sige, Pustaan ta. Manaw. Sige man. Uray mano. No kaya't mau. Uray di para kanin tayo lagi ito sumangkot tayo sa syudad. Del. Away, naglaka. Day talaga yam. Sige, no problem.
Yes! Yes! Saor di pinustam. Na, Nabuyam samot tong dadya laban. Iso nga mom ti pinuspustam. ay, sana niya. So, sikat di makamu iti ka rin tayo ita kadakwara. Awanay. Nabakan. May plite yung gayam. Ah, Na, ayun gayam. Jay pliti tayo. Si kamot ng ti makaamaw. anya? Implit jak ni Kwaraw. Iyay. Maray, awan pa'y lada kapitan kita. Awan pa'y mat. Napan ijay barangay hul itay bigat. Apay? Ay namaray, saan nga je barangay hole tinapanan na. Na. Apay akas tati ko nam. Papanan na kumangay. Kat no nagkukuyog da kadabadong anapan nakilugan ang makibuya ijay lugan nga ada DVD player na ngagpaspasada dito'y lugar tayaw. Anya? Ay nagalasan ti aramin ni Enteng. Ay mangibabain at talaga. Awan, saor di pinustam itay paray. Naabakakitay. Talaga kit di akapoy na di anigro ah. Nagdakil abagin. Nagkapsot magdanog na. Yes! Makaawit tayo nito matamdama. Eh, kapitan, itaak man na ba yung agtugaw? Takayat ko matagbuya. Ijay ka abay ni Badong, takaabay ko ni Kwaraw. Eh, tatabadong, itaak man na ba yun? Taday ti man CD aginatang ko, ipakabil ko dita DVD ito madamdama. Tayo sa tibuyan tayo. Ha? Agkabay ta ko nam. Ay kat sige na nga raw. Nay. Agura ka. Abay. Anya ti mabuya dita CD nga ipakabil mo ako nam, si Ka Toms. Wrestling, kapitan. Ilaban da hukugan kan Undertaker ka Oy! Kayat ko man na po yan. Ay, wrestling the Undertaker ko nam. Umayat ah. Ay isa. Uwan, kapitan. Abay, kayat mo tapos tanta. Ay, wala! Ngam ni Undertaker ti kayat ka. Oray si ka ni hukhugan, kayat mau. Ay, katuwa na. Day talaga yung. Sige, buyahan tayo nga ron. Inton maramdama. Ay, teka. Uy, magrugay. Manutipos ta. Saka, no manuti kayat mo, kapitan. Uray manu! Basta Undertaker ako. Sangaribo, kapitan. Oh, kayat mo? Pagtitikla dito. Nay. niya. Apayan ngay paray. Di ka matlag sa uditan. Anya ngay makipusta ka pa'y wano saan. Ay, kayat ko sige. Sangaribo man tipos ta. Sige! Kasta! Itinag mo hukugan! Nagalasan. Nagkakoy matgayam ni Undertaker. Sige! Ako pa'y gunguna na mo't anagdakan. Kasta! Nag-drive! Ngayon, mababak mo ito ni Undertaker. Ay, sus. Awanin paray. Nabakan di manok mo. Naglaing! Sige! Kasta! Dito! Dito! Naglawag mo, kapitan! Nabak ni Undertaker! Sige! Tuyong tapasang! Tapasang! Kwa! Oh! Anya nga, kapitan! Nay, kapitan. Tatabadong. Nakasangkot tayo. Muto yung tipli tayo. Oh. Asan ngay paray? Nabak ka matay. Ay, pasensyakan. Ay, anyat nagan mo itay. Marlin, kapitan! Nga marlon, di kaya ko ngayon huwag mo kanya! Oh, nyay! Ito yun na dyan, pusta! Ay, Nabak ka man! pasensyakan man lang.